ko kalod ani. Kaya ra ba ka nako ni? Be? Ah! Yak! Photo this video. Gago! 50 this video, 60 this video. Mga unta guys. Manaway na po ka. Kitinapa akong sudan sa Basilio. Manaway na pod kitinapa. Ngayon din, ew. Di ko. Luod kaayo, makakabuhi. Kung siya ganahan. Hindi ka ganahan, ayaw kaon. Ingon na po naroon nga, kuan. Walaing sudan tinapara pirami. Di gid makapuyo ba? Sige ra gyud pahinaway diha. May makake humba man mo sudan. Ikaw ri atakihon. Gago! Ako di man punin ako pinalit. Ayuda man po ni, hinatag man po ni. Napay bugas, hinatag ra gyapon. Pilti na pa, hinatag. Ako ko'y gasto. Ikaw? Kada ko gasto ni mo. Sikaglantaw diha. Pero, mana bitaw ng uban, no? Ew, di ko kalod ani. Kaya ra ba ka nako ni? Eh? Ah! Yap! Gago! Yak god. Alam mo yan ako? Napiusam, hanap god. B. Langsa. Di gyud ko. Di kaya. Di na ko kaya ni. Ew. Yeah. Kanangalan ng Basilio, abi ni meron ka sosyal. Mukaog tinapa. Rabag na trabaho. Mamili pag sudan, bisag may trabaho. Sige rag suroy-suroy. Muli rag mukaon nya. Mili pag sudan. Wa gabae. Wa gabae kada Basilio. Kami ah. Lame. Mana diha? Kidi ka maka pundo diha o di ka makapugong sa mga kagalingon sige kag panaway. Hinawayon kay ka pero otro po kang sa lawayon. Sige panawayan ni imong gikaon ni ikaw. May na lang ko kinakoy trabaho nimo ikaw amo kay trabaho. Sige ra ko soroy-soroy. Nya manaway pa ka. Wa gabae oh. Marabag na ikapalit og tinapa. Ngayar man ganing palit panigarilyo.